Mga magtutuo mihugup sa Lapu-Lapu City karong adlaw subay sa kapisahan sa mahal nga Birhen sa Regla. Siluan meron din sa report. Halos naabot na sa duol sa altar sa simbahan sa Birhen sa Regla ang mga deboto nga nitambong sa Pontifical Mass kaganihang alas 10 sa buntag. Gani bisan ang mga aisle na puno-puno usab sa mga manimbahay. Ang uban nga wa kasud sa simbahan na nagbarog na lang sa gawas duol sa dagkutanan sa konbento. Ang managsilingang sila si Virginia Blanco, Raquel Edanio ug Analisa Along nga pulos tagalungsod sa Balamban nituyo gayud pagbiyahe paingon sa Lapu-Lapu City karong adlaw aron makasimba sa Pontifical Mass. Pulo sila mga biktima sa halapad nga pagbaha atol sa bagyong Tino apan wa kini makapugong kanila nga mapadayon ang ilang panaad matag tuig. Amo man gyud panaaran. Ya bisag unsay gyud sa among bisag nagbagyo naigo mi sa bagyo pero abot yun mi diri, amo yung gipaningkamutan nga maabot mi diri. Sa kapilya namo, dito mi sila sa atop. Nagkabuag sa mi, among mga pamilya, mga anak, nagkabuag sa mi. Sus, paita, palandungon, ma'am. Lisod yun. Oo, naningkamot yun mi, nga makari yun mi, makakita mi pamiliti. Kaya nagkuha mi sa among mga kaila dito ba nga makadagkot lang kanila dyan diri, nga among idagkot. Nyaman magdami nga ito nag-istampa kay may amosipi nga pakita nga naa dyan mi diri. Pasalamat sa mga bagyo nga naluwas ni sa kasyang nadawat ug may panglawas. Si Cebu Archbishop Alberto Uy kinsamoy ni preside sa Pontifical Mass alang sa 290th Patronal Fiesta Celebration sa iyang homily ni himugat sa hiya sa Birhen Maria nga pagtuman sa kabubuton sa Dios. Matud sa Arsobispo, kun kitang tanan, mutuman pa lang sa unsa may gisugo sa Dios, dili unta masinati karon ang halapad nga korupsyon sa nasod. Imagine lang katunga ang mabibutan. Bisa ito. Ilumpi na ito ang mga nasod. Malumpi na ito sila. Nanuman ang atong nasod. Mahimong malambukong. Di lang sa bahagi, kundi sa katawang. Ang atong katawhan, way pag-iaway, way busters, kay maghali ang gugma o pagsinagtanay diya sa kasayinanan, diya sa pamilya, o diha sa matang usa. Una nang napahigayon kagahapon sa hapon ang solemn foot procession sa imahin sa mahal nga Birhen sa Regla. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.